Alexa. Naunsa naman ang taong ka, oy. Grabe yung pagkatapulan na. Unsa naman tayo gamit ni Modernize Balay. Di gamit mo sa kalibutan, oy. Sige, higda-higda. Sige, gatubang ang cellphone. Bossing, kapoy ka itong lawas. Si Kapoy lawas. Kapoy ko, oy. Kapoy ko sa Rio. Sa bukan, sa Rio, eh. Pati ngayaya ni mo no. Maupay, gikapoy ang may trabaho. Na. Ikaw na lang pagtrabaho lagi. Lagi kapoy lagi ko. Muka sa daan niya, oy. Ang trabahoon sa babae sa balay, ako na yung trabaho. Unsa naman yung taon na yung sitwasyon na akong trabahoon, ako yung trabaho. Unsa naman yung taon ni, oy. Kinsay na narbaho, di ba ako? Nanrabaho bitaw ka perte bitong bisihan mo dasa. Kana online classes, online work at home. Kuya, ano yung sitwasyon na? Paano mo sa Rio, eh, maglagot. Saba og wala. Ay, sige, reklamo kami sa bagkan ti karon. Na, ikaw pa may gana masuko nga ikaw rin sige lubog diha. Kanahay ra na imong dughan brara nagdako. Sige lubog diha, nag-exercise pa ka. Palagutan jud ko nimo sa Rio. Ikaw pa nay gana maglagot nya. Mao sige lubog diha. Ikaw may way hago. Ikaw pa maglagot ni. Susay. No. Lakaw ko. Okay. Sukuli na. Sukuli. Kataw mo kaliwat mo buang. Ha? Masuko ta katawan mo kaliwat mo buang. Hala. Taon mo. Isa kaliwat buang. Layas ta direk. Luwag sa kanang ay. Ansi ko nimo kay nakay kapad. Siguro na ari bagyo. Siguro na ay bagyo. Na ay bagyo di kay siguro. Karami ikato. Luto na na. May na lang mauna yung magpainit ako. Ano lang. Ano magkasaryo? Ano manisya? Uy nga. Yeah. Bugnaw ang panahon. Ako nag-init. Babaw ko, boss. Ay, kalamin ka ubos. Init. Ka na, ubos. Nindot man ang anak. Lagot ko sa mo. Pahungon may kung asawa ko. Ano man, di siya magpahungaw sa imong kainit? Parting tapulanan. Lagot ko. Gaway may sibat bitaw ko dito balay kay. Lagot kayo. Sige raglubog, sige cellphone. Mo pa masuko. Oy, Lambing-lambingon. Nag-away may ningkuan ko ning layas ko. Di ba ka nag-away may ning katawa? Nagkatawa galit? Kasi katawa. Di ba sa una, pinunitan mo na nimo. Nagmahay gani ko, may pagwana ko punit ito sa basurahan. Taliwat na rin sa buwang. Mura pa min ako, uyuan pinis mo din. Huwag purol. Buwang tutuan. Huwag purol, kaliwat na nila. Mga to. Abi, nagkukaliwat to nimo. Kaliwat na siya. Diliyoy, mura ganit kaliwat to nimo. Kaliwat to nimo. Nya din ako balik sa inyo. Apuhan ay! Lagot ko ani. Apuhan, dito nimo sa muding. Bog nung panahon mong tanan, tayo mo balik ko ba si asawa? Ano ka balik? Balik ko, ay ngasam ko, mauli ako sumua. Pero di ko magdol-dool ato kong asawa. Kaya may ka na ko itong kaliwat o buang na. Kasi kaliwat, sa banig buang ko naman. Sos, ari lang ka na mo. Uy, kay... Uy. Nya din, ay katong. Uli ko, kay murag paminaw na ko. Paglaing panahon. Ingon mo to si... Ingon Kuya Kim, nga di mo dayon ang bagyo, kay naglaing panahon, ing dayon, gyud. Pahungar ako sa kong ibate. Di ko. Ita ni mag-asawa, tagkaliwat o buang. Kaliwat na sila ni Juan. Buding. Kabalikan na to yung asawa dito eh. Kaya wag na lang pag mainit-initan to. Mabugnawan siguro to. Mga to ning likoy. Usog manunguan, Ingon marabuli lang ko eh. Ingon si Dambing o tugot puno ka. Uma na kapagulion. Bugnaw man kuno kayong panahon. Ngita mo siya painit. Aw! Alam ni mag-init ay siya tubig, muhumol siya. Para mainit. Huli ko eh. Lugaw mi ay. Naglugaw na Taon mo, ito na. Uli na. Di juga. Di ko eh. Lugaw na. Dili na. Bug na panahon, mga pi. Maghabol, di kayo mag-inigat. Aray, ko rin. Yan na may pagkapin. Bahala mo eh. Kaliwat mo buang. Ikaw ba? Iwag ka na muding. Sige, gagdud ako. Wala. Sumon na ba to sila? Ano pa nilang muding? Murad ito. Balik mo kung katawa. Pinunitan man to niya kay. Liman ka na masuro. Raman to iyang gipunit. Giligo. Abi kay gwapa. Awa, sige nung katawa. Balag masuko. Dali ang lugaw. Kaliwat yung buang. Naman, nag-away mi. Baliwala ra. Katawa pag human. Karoon, sige na sa... Sige, katog. Maoy akong pisto ha. Why na bago?
Taom kami buing uli lang guro ko ni sa basurahan eh. Kung punitan ako. Apa dito basurahan? Ah. Oh no. Maayo ani. Kay parte naman akong laguta ani. Wad untan sa kalibutan. Oh my god. Unta ni. Oh no. Goodbye my love. Nakaliwat ko buwan. Uy! Siklano ninyo sa hotel! Ha? Siklano ninyo sa hotel? Ay, kay daghan maganing manood pati dito rin. Pa diri uy. Sa Anak mo ni mo. Nakay ka no, nakay plano nga pasyon ko ni mo no. wala oy wala. Paong lang. Paong lang. Pasensya kayo ha, kinasikyat ka sa iyo. Hindi ha. Bakit ka? Wala magot. Pasti na ulan ha, ulan. Ulan. Tug ha. Liwat mo buo. Sus, kumat ka po. Tug kaliwat ang buang. Kaliwat ang buang. Agay. Ikaw may makaaway in taon sa tanang magkasawa ikirkawan si Ginisi masuko. Kaliwat. Kaliwat mo. Ulit ikas basurahan. Ulit ikas sa basurahan. Ulit ikas basurahan.